Maayong adlaw o kumusta po kamong tanan. So karon mga par ay Bisaya na sa ta. So karon March 28 karong adlaw ang pinaka espesyal sa pamilyang Duterte. O karon ang pamilyang Duterte naa sa The Hague, Netherlands. So karong adlaw mga par, mao karon ang ika-80 anyos ni former President Rodrigo Duterte. So karong adlaw mao sa doon ang gipaabot sa mga bagang dumadapig sa ni Duterte mga par, kay gani karong adlaw na sila'y prayer rally bisan asa nga bisan asa nga area diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, daghan kayo ang nag-prayer rally karon mga par para sa kagawasan ni Duterte nga unta makauli na siya sa Davao, kay tiguang na biyan ni si Duterte mga par, mga 80 anyos na siya. So kanang 80 anyos dili na gyud na siya ang ipang prisuhon, i-detain sa detention cell. So karong si Duterte mga par nasa The Hague, Netherlands, kay gihatod man kuno siya sa atong mga kapulisan diri sa Pilipinas. So gani nagcomplain na ang mga abogado ni Duterte na illegal arrest ang gihimo sa atong gobyerno diri sa Pilipinas mga par. Karon unsa man gyud ang hinungdan mga par nganong si Duterte ilamang gi-turn over ngadto sa The Hague, Netherlands, ngadto sa ICC. Ang hinungdan ani mga par tungod man kundi sa iyang gipatuman nga war on drugs diri sa Pilipinas. Pero kana siya nga balaod mga par, bisan asa na siya nga balaod, tibuok kalibutan ang kanang illegal nga negosyo gigukod yun na sa gobyerno. Dili lang kay sa Pilipinas lang nga gipatuman ang paggukod sa mga drug pushers, ang paggukod sa mga drug lord, sa mga kriminal. Dili lang kay sa Pilipinas mga par, tibuok kalibutan. So dili siguro matawag nato og krimen ang gipatuman ni Duterte nga war on drugs mga par, kay bawo mo ang kaning kana siya nga illegal nga drugs, makadaot yun na siya sa atong mga katawhan, sa atong mga kabataan. Kay makita na to diya sa mga kanang daplin sa mga kalye, makita na to diya nga bata pa, tiguang, hamtong, sakto sa edad, wala gyud kanang wala na gyud sila sa sakto nga panghuna-huna unsa may hinungdan ana mga par tungod sa drugs. So mao nang hingugtan yun na ni Duterte ang drugs mga par sa iyang panahon sa wala pa mahimong presidente si Duterte sa Pilipinas mga par. Daghan na ang nangamatay tungod sa drogas, kay tungod nisukol sa mga pulis, nisukol sa mga PDEA pag-raid, pagbaybas. So siyempre kana ato mga pulis, mga PDEA, maniguro sana sila kay lain sad kayo kung maun ato mga pulis, ato mga PDEA mamatay lang tungod ana kay naunahan sila sa mga drug pushers, sa mga drug lord. Ang giingon ni Duterte sa mga pulis o sa mga PDEA, sa matinugyanan sa balaod,
kung musukol kamo na ang bahala. So siyempre ang mga pulis, ang mga PDEA, maniguro sana sila. Kay unfair sad kayo kung sila mga pulis, sila ang PDEA, pero maunhan na sila sa mga drug pushers, sa mga drug lord. Di ba? Wala man siguro daw tang may tabo nimo kung idakop nimo, kung i-serve nimo sa imong warrant, bypass nimo, kung dili lang ka musukol, kung surrender na kag tinarong. So kung surrender kag tinarong, wala sa siguro may tabo nimo kung dili lang pud ka musukol. Di ba? So siyempre mga pulis, mga PDEA, maniguro sana sila. Kay kung nasalaki ba nga nang ang ilang gi-raid, ang ilang gi-bypass na ni armas. So expect na tadaan kay kana nga illegal nga negosyo ang mohimo ana naa ginay ginay depensa sila kaugalingon. So expect na daan mga pulis ana ang mga PDEA nga naa ginay armas. So siyempre alangan naman sad kung mapauna na sila sa mga kriminal, sa mga drug pusher, sa mga drug lord. Dahil may tabo nimo kung magtinarong lang ka sa imong kinabuhi. Kunya, dili sa nato ma-blame ang mga pamilya sa mga nangawala kay dili gina nato malikayan nga sa atong pamilya naagi gahi ug naagi simang gyud gayo na dili yun kasabot musupak yun sa pamalaod sa gobyerno. Di sa nato ma-blame ang mga pamilya nga nawad-an og sakop sa pamilya, anak, ginikanan, igsuon, ug unsa pa na diha, mga kaliwat nila. Di sa nato ma-blame. Pero mas maayo gyud nga magtinarong lang gyud ka sa imong kinabuhi, magtinarong og panarbaho para hapsay imong pagpuyo, wala kay way daw tang hitabo sa imuha. Kay bawo na ta nga kana nga illegal nga negosyo dakpunon gina sa gobyerno, bisan asa nga kalibutan kana nga balaod gipatuman gyud na, daghan na kayong nangamatay ana sa tibuok kalibutan tungod ana nga negosyo. Dili lang kay sa Pilipinas lang, lukok na sa tibuok kalibutan. Unya dili na siguro nato i-blame tanan ni Duterte ang kanang mga namatay about sa war on drugs. Kay sa operasyon sa mga PDEA, operasyon sa mga pulis, wala mo guna si Duterte nagsunod-sunod sa ilang operasyon nga wala mo guna mingon si Duterte nga una na kay nisukol pusila kay nisukol. Wala mo gud ana si Duterte pusila na kay drug lord na, wala. Si Duterte ana igo orang nagpatuman sa balaod pero sa operasyon wala na si Duterte. Pero kanang namsad ko'y uban nga pulis nga kanang abusado sad kayo ba. Nasay di ginamalikayan mga paragi sa mga pulis nga abusado kayo. O dili tanan. Pero naagi mga abusado jud kayo pod. With due respect sa mga pulis, kapulisan nato o sa mga PDEA nato nga nagtinarong og trabaho. Ko ala ni nga opinion mga pano, ako ala nga opinion. Kay ug naay mamatay sa about sa war on drugs, ato mang i-blame nato sa atong gobyerno. Mas maayo siguro nga ihimuon na lang legal ang droga. Himuon na siyang legal para walay mamatay kay bisan pa ug miingon pa ang balaod nga ang madakpan na panitan ug unsaon pa na diha, bisan pag kinaagi mga tawo nga mosupak yun
sa balaod. So, mas mayo lang siguro mga par nga himo na lang legal ang illegal nga negosyo kay para magyapon unay madisgrasya ana nga negosyo atong i-blame sa atong gobyerno. Mas mayo pa siguro nga himo na nagliga na lang para way makalas nga kinabuhi. Kay siyempre ug ato nang ipatuman ug ipadayo na sige ang pagkukod ana nga illegal nga negosyo. Dili gyapon na malikayan nga naa gyapon mamatay ana kay siyempre ang mga involved na musukol gyud na sa atong mga kapulisan o mga PDEA. Musukol gyud na ilabi na og mga dinagko na ang ilaha. So daghan kayong salamat mga par kung i-subscribe akong YouTube channel para updated ka pirme sa atong mga video reaction mga par.